Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pumahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagoy espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Diha sa Salmo, kapitulo 106, versikulo 1, ngadto sa 2, dahiga ang Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay maayo siya, ang iyang gugma walay katapusan. Kinsay makabatbat sa mga dagkong butang nga nahimo sa Ginoo, kinsay makahatag kaniyang igong pagdaig. Diyaw sab sa Salmo kapitulo 107, versikulo 1, pasalamati ang Ginoo kay maayo siya, walay katapusan ang iyang gugma. Versikulo 2, duyog kamo kanako sa pagdaig sa Ginoo, kamong tanan nga iyang giluwas. Giluwas kamo niya gikan sa inyong mga kaaway. Versikulo 3, so gikuha kamo gikan sa kanasuran, gikan sa sidlakan ug sa kasadpan, sa amyanan ug sa habagatan. Salmo 109, versikulo 1 ngadto sa 2. Nagdaig ako kanimo, O Dios, ayaw pagpakahilom. Gipasidanan ako sa mga taong dautan ug bakakon. Nagsulti sila mga bakak, batok kanako. Sa dili pa kita magkamadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga adlaw, samas na andan gikinahanglan atong pagsusi sa atong tagsa-tag sa kakalag kung nanapa pa kita'y mga sala. Kay kining mga sala, kundi na ito isugid ng tubangan sa Dios, mahiw lamang bubag sa atong pagtuon sa pulo sa Dios. Busa, atong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9, rebound technique. Aron malimpyuhan kita o kita makabalik sa atong pakigambitay sa Dios. Apanalang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Karon magampo ta sa ilong. Pamahal na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo, nininglayan sa mga adlaw, nga imong gipadangat kanamo, salamat nga buhi pa kami ning namong lawas. Kinigumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, imong grasya. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Welcome everyone. Padayon kita sa atong gibiyaan nga hilisgutan bahin sa The Christian Way of Life. Okay? So, if you are ready, padayon kita karon. Una sa tanan. Sa dihang makasala ka og imo ka nang isugid ngadto sa Dios pinagi sa rebound. 1 Juan 1:9, pasayloon ka sa Dios niya ng sala. O giyasan kang limpyuhan gikan sa tanang wa mailihing mga sala, all unknown sins. Ingon man sa tanang kasaypanan. Unya, punaan kadayon sa Espiritu Santo, ang imong kalag, mo'y punan, o ikaw, mahibalik sa imong pakigambitay sa Dios. Kolosas 1:13,
Nagkanayon, kay giluwas kita niya, gikan sa gahom, sa kangit-ngit, o gidala, ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Tuod, dunay tulo ka klaseng mga sala. 3 categories of sins. Now, review gyapon kini apan manungdanon gyud ni pagayo. So, tulo ka matang sa mga sala. Una, mga sala sa una-una. Ana kini mga sala sa sulod sa atong una-una. Ikaduha, mga sala sa dila. Unsay mo gawas o mabungat sa atong baba. O ang ikatulo, mga sala sa buhat. Unsay atong ginabuhat. Okay? Now, ani ay talaan pas pipila ka mga sala sa una. Mental attitude sins. Pananglitan. Kabalaka. Daghan gyung biktima niini. Daghang mga tao nga mabalakon. Bisan pa mga magtutuo. Okay. So atong hisgutan kining pipila ka mga sala sa una-una. Kabalaka, pagkamapahitason, pangabubho, kahadlok, kasuko, pagbati og sad-an, kasina, kalagot, pagkaluoy sa kaugalingon, self-pity, o daghan pang uban. Sa mga salas dila, okay, sins of the tongue, o ni mga ehemplo, pagpanaway, paghukom, pagdaot sa uban, pagbugal-bugal, itawag ni sin English og bullying, ang pamakak, pagpanglibak, pagbutang-butang, o daghan pang uban. Karon sa mga sala sa buhat, overt sins, pagpangawat, pagpanakmit o mga baligya, shoplifting, paghubog-hubog, pagkighilawas, gawas sa kaminyoon, pangguba, vandalism, pagpanamas-tamas, violence, pagbuno, murder, o daghan pang uban. Mga ehemplo lang niya itong gihatag diha nimo. Paminaw. Ang tanan makasala mangyod. Apil na ang mga Kristohanon. Why makalalis niya na? Primero Juan 1:8 na kanayon. Kung moingon kita nga wala kita sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon, wala kanato ang kamatuoran. Ani ay laing punto nga ngay masayra natong mga magtutuo. Okay? Paminaw, fellow believer. Sa atong pag-rebound o pagsugid sa atong mga sala, aron may balik ta ngadto gahom sa Dios, operational divine dynasty, di na kinahanglang magpaluwas ta pag-usap. Ngano man, tungod kay naluwas naman ta. Ang kaluwasan God, ang itang hinumduman, makausara mahitabo. Niya na rang higayong gituuan ta si Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas, maura na. Ayaw na pagbalik-balik o paluwas kay wala na matulong. Remember this, once saved, always what? Always saved. Now mo na itong baruganan. Okay? Nara na nimo kung tuo ka ba niya o dili. Kung di ka mo tuo, imo na ng suliran. That's your problem. You have to kanang settle that with God. So, once saved, always saved. Ayaw na ka nakalimti. Okay. Pangutanon ta ka, o nganong di naman mawa o matangtang ang imong kaluwasan, be? Bisang magkasa ka pa, ngano man. Tubag? Paminaw. Tungod kay sa dihang giluwas ka ni Kristo, giluwas ka hangtod na sa kahangturan. Ang Dios Dias 1 Juan 2:1 nagkanayon og mga anak gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Sa laing pagkasulti, sayod ang Dios nga bisag usa ka na ka magtutuo Kristohanon kinsa dili na buot magpakasala, makasala pa magyud ka. Oo, dili niya buot nga makasala ka pa
Apan bisag makasala ka pa, di naman mawa lagi ang imong pagkaanak niya. Sabot, di man kini, anak ka na niya hangtod sa kahangturan. Diya sa 1 Juan 2:1, kini ang atong mabasa diya, apan kung may makasala, may manlalaban kita nga si Jesucristo, ang matarong, the righteous one. Naatay manlalaban si Ginoong Jesucristo. Ang pulong diha nga advocate sa English version, ang buot yung ipasabot defense attorney. Si Jesucristo mo imong manlalaban, attorney. Ug siya ay personalmente nga magrepresentar alang kanimo ngadto sa atubangan sa Dios kamahan. Tiyaw na. Si Satanas ug ang iyang mga alalay nga mga nangalaglag nga manulunda, fallen angels, maniid ni sila tanan mong lihok ug maghuwat ni sila higayon nga makasakop nimo nga makasala. Kini tuod si Satanas, paminaw, kini siya, mahinamon kini siyang maoy mo sumbong, kay kini siya tigsumbong, magsusumbong nimo dito sa langit. Mga taubang kini sa Diyos nga amahan, ug mudayog sumbong sa pag-ingon, ug kining imong ulipon, your servant, nagkasala. Di ka makalimod niini, dili kini siya luwas. Ug unya, si Ginoong Jesucristo nga mo imong manlalaban, advocate, mutubag agis paglaban kanimo. Siya ra ba ang personal nga tigpanalipod kanimo nga nagahigugma kanimo? Your loving defender. Ug siya mutubag ni Satanas sa pag-ingon, og tinuod ka Satanas, tinuod ka nga nakasala kini siya, apan Satanas sayop ka sa imong pag-ingon nga dili siya luwas. Wa pa ka makahibaw, mituo naman na siya kanako? Nahibaw ka ba? Wa ka kahibaw, Satanas. Wa ka kahibaw nga usa naman na siya sa ako. He is one of mine, Satanas. Sakop na ka na siya sa akong panimalay. Aron ka masayod, Satanas, wa na ka na siya mahimo sa pagtangtang siyang kaluwasan o ang pagwagtang sa akong gugma alang kaniya. Wala. Sa ingon nga pagi, gibuntog ni Ginoong Jesucristo ang makanunayong pag-atake niini ni Satanas sa plano sa Dios. Ugma atong isgutan, ang buhat ni Ginoong Jesucristo hingpit ug permanente. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa magausap pa nining imong mga kamatuoran. Hinaot nga kini masilsil gayon sa among limpatakan kung mahimo ng bahin sa among kalag. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Ubani kami sa among paggamit niini, pinagis pagpuno ka namo si Espiritu Santo. Salamat ni among Bible study, pinagi sa YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.